Hello guys, part 4 na guys. Carry 1. Please subscribe, comment, like, and share. Please support my channel. Part 4 na guys. Ayun. 1, 5, 3 Anak times na po na 2. siya. Anak na po na siya. Ito mo na siya. 3 times 3. Tulog ka 3. Ano ka? 3, 6, 9. Last 1. Ang kiri. 3, 6, 9. Plus 1. 10. Butang 10. Adi ko kabalon. Practice gani no. 10. Butang ga 10. Ano na po siya? 105 ay 150. Ano na po siya? 5 times 2. Duha ka 5. 105. 10. Ano mo ba ito din eh? 0. Tungod sa 0. Sa 10. Kiri 1. Kiri 1. Kaya sa 3. Ano mo ba ito din eh? Dapat sa 3. Ini? 2 times 3. Duha ka 3. Duha ka 3 pila. 3 plus 3. Oh, plus 1. Ito diya tungod sa 1. Okay, 10. Ito 1. Ang iris. Lili. Lili, oh. Iris. Ito ka pulang na dire. Yung anak pa na siya, plus naman po na siya. Plus naman po na siya pa na. More than times plus. 5. Bindang 5. Down 5. Pa na siya, 0. 1 plus 7. 7. Ano yan? 7. 5. 7, 5. 700 lagi. Namu 7, 5. Kaya na yung 0. Dala na basahon. Isod na. Times gusto dahil i-plus na po gusto mo eh. Bye-bye. Minus lang daw tanan man. Dini amang ako. Kasi mag-minus. Dini Ano naman mo to. ikagot? Diba? Kung Kung malisudan ko, dili ko numutunduan. O, utok Sigo. pa. Ito utok. Ako naman ay utok. Ani ron. Di, minus ka lang. Sa'yo, ano, minus? Ako ganian, share man ikaw. Di man ka bata. Oo naman kagot. Sige na. Kapag ba isda eh. May galit ba isda? My God. Ikaw na lang din pagbuhat niya kung chicken. Amogot Oh, kapit. Anak deh. Anak. Bago ito, i-call din na nasa lalong din. Bago ito, i-call na din na dito sa lalong din. Galit ba? Ay, di ba, mahina sa ito. Ay, galit ba? Nasa lalong ba ito nga pa? Nagpislip-pislip na. Isa diyang gamay.
kalikuan, di ba zero? Nine. Minus zero. Yan. Zero. Mga bubugo. Malagsik man. Nag-trip ka? Wala. Nalintang di na kubugo. Patay mo yung nag-trip. Ito na kubre. Kabalo na ko ma-split. Dapat mabangang ko. Ayun. Kalisudan ko ka ano. Ay, tulo-tulo ah. Bad na. Kalisudan ko ka ano. Medyo kang sili-siling. Sundan ko ni. 10,000 ya. 10,000. Number 1, number 1. Oh, minus ha, minus. Sige na nga. Ako na ba tulo mo na? Tama lang si Ding naghilot pa. Ano yung ibang si Ding? Oh! Ang sira! Gano'n na balik kami. Lain tayo. Buwan ito. Yung may tagbala, matakda na sila. Bakit yung bata? Ano lang dada? Ang sira, Jojo. Ang hugong eh. Ganggalit ba itong Jollibee? Ang sira, sana. Bago kumuuban. Ang sira. Masa man ani? Ano? Oh. Masa? 100 Ito lang. Baluan na yun. ay 9,000 plus 10,000. Ay, 19,000. Tama. Plus ni minus. Plus. Ah, plus? Ah, 19,000. Nalimutan ako. Ang paano ka ito ko? O din. Ito, mag-ubandadaro na, magkakasakta. Dili ko. Ako daw. Oh. Ayaw. Ayaw, lagi kayo magdaot ng kaya mo. Samcha, samcha, samcha. Samcha, samcha. Magano si Vicente? Umon. No. Lagi ko dali mo. Ang kalintuhan ko, inanak ko. Laging kalintuhan si Saisen, sigara lagi hilag. Ako nasa ubos nasa taas. Ako nasa ubos nasa taas. Nasa taas. Hindi, tanawin daw. Oh, dito sa ubo. Ping, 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 ping,
na. Oh, tulog naman. Okay. Pinamigas, may black. Exit daw. Ah? Exit daw. Exit. Kainin ka daw po. Laban ako na. Minsan yung pagpalitan niya. Kuha. Thank you for watching guys. Bye-bye.